Ginoo ko kadaghan ako gipusod. Napay mga gunahon inatay. Nay magsipangawat leg mga gulay yun. Mura ba gitama ko pananom. Gisugo ko sa kumama ba sa imong kumari te nga mangayod ako gulay sa imo ug mga prutas. Lami mo pangarap. Uy, wa ka mauwa. Gisugo ra ba ko sa kumama te? Nga nakataba ka pa mo ng mga morsiko dira. Wala. Oh, kuyawa ko ni mo magkuha ka ng mga gulay yun mga prutas. Happy kini mong bangag te. Kung di gud ka manghatag ti oy, ayun na lang gud siguro. Di ko manghatag. Di ko manghatag sa kumama te. Happy kini mong Sumbong giti. ka sa kumama. Sumbong ka. Kalami sa view, makawalan ka kapoy, makawalan stress, problema, mga uban pa mga malasakit sa ito mga kabisungan. Salamat! Manadyo ko sa akong mga gunahon. Nalimpi na dyan ako mga buhit, mga uma. Opo. Sabay tanuman ka? Basta tanuman ako ni kinalimpi yung pahuyagi sa nakaripaway. Angon kay ka mga bayabasan, murabag madalan ni mong kuhan, magkabanta ka, tublong ka. Kawaton ko rin mga bayabasan ka ron, hawa ka rin. Alas anti, doon ko na yung bayabasan rin. Daghan, ano ato din? Ini kaya lang siya. Ako dyan nagwag ka ron, tuway ka siya. Put doon ko ni. Asa ka tang hamon. Habang madaling ikamatay. Tapos, uy, dagko kayo. Ha? Rami. Ay, di maan. Unsa man kate? Nakakawat ba? Yung iwa. Pag yawa ka ba? Hindi lang kung nakatabayo. Kawadan! Yawa ka! Mamiliti! Tataksit! Ay! Pangawat pa! Pangawat pa! Nanda ko Muna! Ako na kayo ate! Mura! Muna! Imuhan nyo lang sinanom! Dali! Yang anong mga nanginangon mga sabayapan na! Yan ang madali ka mong kamatay! Babagkita ka! Magbarangay ka! Himala ka! Magbarangay! Magkipangawat! Murag ilahang mga tuwad! Lami pamuspusan! Bantay lang yung makabuhi! Makawalan lagib! Bakit maglagot na yung mga bataan ni ipabarangay kita mo ha? Maglagot ko ninyo! Huh? Ipangsaya ka ng mga kwan! Magkinuha! Mga linghod pang inatay! Asa ba kayo ba? Sumpusi! Sumpusi ka na kung kanta! Hindi mo kayo mayapas! Sumpusi ka! Sumpusi ka mama na kita! Pagawat pa! Kumatan! Sumpusi ka! Tama na te! Tama na te! Tama na te!